Hi guys, good morning sa inyong lahat. So, nagtrabaho na pod sila karon kay Lunes man no. Gahapon wala silang trabaho kay Domingo man. Tapos ato silang kuanan sa snack kay alas 10 naman. Tapos silang pa-snackon. Mag kuha ta og kuan kaning niya. Baso napalit na si Riri kagani sa pan. So, ito ang kuanan sa cook. Kay niya po sa hapon, kape na lang po niya sa hapon ng snack. Dayon, magluto ko karon sa ginataang kalabasa. Maggulay. Pagwa ko sa kukor. Hindi na. Sa kabuk. Tapos si Koreana, wala sana ako gipa-eskwela kay murag luya pa yang ginhawa, ubo-ubo pa siya. Chubaka. Aka ng royal core. Yuran? Ug daghang kayong salamat sa kanaang nag-sponsor sa birthday ni Undoy, no? Ate from California, Ate Mar, Miss G from USA, Ate Giselo, Ma'am Nalfa. Daghang kayong salamat. Nalingaw kayo ang mga bata og busog pagyud ang tanan. Nabusog ang tanan kay daghan kayong handa. Tapos si Riri siya nagmix sa kuan balas sa simento kay sila ni Papa kuan pa man sila dito nagpile. Sira kalingaw danhi Rico, maing buntag direct. So, di ana ang ilang trabaho. Kapit na nila mahuman og pile sa hollow block. Ato ras. Pag-snack sa pa. So, kapit na nila mahuman og pile. Mahuman na og pile pa pwede ra day ni pinisingan dayon. Bisang di pa na kuan? Oo. Kung na ito sa Birni Santo. Birni Santo. Kamsam na yung Birni Santo di eh. Ha? Hindi ka sa Birni? Mahuman ni sila og pile. Ila din yung pinisingan. So, mahuman na din ni Danhi. Pagkahuman nila Danhi, balhin na po sila sa kusina. Ismutan pa man ni Pano. Unahon na sa diha dayon pag mahumag finishing, unahon na sa dayon dinhi pag smooth kay para ato dito mabalhin na pud dira. Kay ang katong dito pikas mapaman to may smooth pod. Asa? Dini. Daghan ba na kuan pag smooth simento? Kabasig mas short na ta. Wala pa ba na dana tanan? Kana pa o. Pag-snack na mo, pag-snack. So, nakasalang na tong nilong guys. So, magkagod ta karon kay para igata. Kay maggata ta sa gulay. Magkagod ta guys. Para gata sa tong gulay.
pwesa ko ka hard dito gamay din. Lima. Ano na lang to dapat sa ilan. Lima. Ano ma? Dito ako tuligwa. Dito sa kon badalaw. Ang corporate. Butan ni pikas ding ah. Sarip. Ma, luto lagi ang apo ni Gina. Aw. So, ito na ilunod ang dahon-dahon guys. So, manok bing! Sa. Luto na siya guys. So, ito ilunod ang tuno.
Okay na guys. Ayan Ma'am Pinay Beauty. Nakakuha na po mi sa gulay. Daghang kayong salamat. Yan. Ginataang kalabasa, talong, sitaw, alagbati at saka tangkong. Mix yan. Mix na gulay yan. Mix. Nagkaon sa apple si Koreana oh. So, ito guys, naka-ready na ang paniod to. Ginata ang kalabasa with batong. Mix na siya guys. Mix. Dito gaw. Kaya man dahil tayo ginataan guys. Nya, Udlot nung itong nya, ginamos dayon. Na kontento sa ginamos na pagibuwad. Pero nay humba. Pa, na pa. Ang kandol, doon na spray na. Dila na bunga na biling. Kaya kabuk. Ito ako ang palaya karong sa pano katapusan maragdagan na marbis. Hindi, gamit yung mga spray koy. Ilanit lang ang kuwan. Pangalan. Oo. Ilanit kid. Pinakabalik ng kanaan. Alam mo yun. Anak. Balik pada yung eskwela mo? Ha? Ha? Iyaw. Uli siya. Hmm? Uli siya. Galingan kuligi. Kaya. Absinan na sila, di ko na sila mag-uniform RP eh. Piin na sila. Hindi sila pumuli. Nada. Piin na sila. Ganun motor. Okay na uli. Ha? Ha? Ito oras na uli. Skotro. Ayun. Anong dirimisip mo? Normal na. May bagasan ng hangin. Ang doon. Ay malagi na ni kay kuan ra nya dito kay ngit-ngit man. Alimuot pa dani ah. Huripon sa abog. Pangalit sa dang abog. Ano pa? Kaon na pa? Mahaya ka naman noon ah. Minta na ito. Kahit doon niya ako. Okay na ito. Ikaw din, Brad. Ikaw din. Okay. Dili pa ako sulod pa. Ma'am, ito. Subukan mo ako bigatan. Ano? Main lang juga. Ba masag mahaya dong. Oy, mahay balik ko. Hindi ko naya kabagay ng bug na. Bog ya. Lugas Abril na. Kapuas doa kalumnik. Ilang gat ka day? Kuat dua. Murag tang yaya. Mamalilin pa salik. Aga. Aga. Naman. Topat Di na kuli. Aga. Okay, mana kana ninyo. Hi guys, good morning. So mainit ngayon ang panahon dito guys. So ayan, sumikat na ang haring adlaw. Tapos yan mga nilabhan ni Raymond kahapon, nanlabas siya. At papakita ko sa inyo ang natapos nila kahapon, oh. Shit, papa. Ambot ka ni Bintoy, asa na gibutang? Bintoy, cellphone sa mong papa daw, asa? So, ikaw ba kagabi nagkuha na? Diyan ko man ito, gibutang sa langit ko. Tulog dito. Ito Ma'am Pinay Beauty ang natapos nila kahapon. So,
So, natapos nila kapon dito sa pag-pile sa hollow block. Yan, natapos nila kahapon, ma'am. Tapos, ang gawin nila ngayon, ilaning pinisingan. Pinisingan ni nila. Pag human nila og pinising, dito, iya din ning ismutan ni Kukoy. Pag human niyag ismut, dito na dayon siya sa kuan, kana ang kusina. Ismutan niya tanan. Kwarto, din kani danhi. Aya na siya mo adto dito sa kusina pag mahuman ni niya danhi tanan. So, ayan. Maganda ng bahay ni Koreana. Sibog, kahit na hindi pa tapos. Unsa na lang kano kung mahuman na. Samot na gini siya kanindot. Maong daghang kayong salamat, Ma'am Pinay Beauty. Ayan, nagkuan pa ilang mga gamit tanhi. Kay dili pa man nila kuanon biyaan danhi mintras nga dili pa nila mahuman. So kanila ni mahuman ni nila karon og pinising danhi. Pag human yung pinising anhi, mo ismutan na day niya. Ismutan na day niya para mo sinaw. Pag human yung ismut ani, balhin na day siya dito sa kusina. O, diba? Nagkaguliyang pa. Pero ingani naman gini siya basta kuan og balay no, magkagulyang pagid siya. Dayon, diha banda pahimuan ako og altar para maka-plaster yun na ang akong mga santos no. Pahimuan ako og altar diha banda. Ladto. So, di ana. Tapos gipanghubak yun mi tanan diri guys tungod siguro sa abog sa simento. Nga si Koreana, medyo pa si Koreana not feeling well pa si Koreana. So di sana ko ni siya pa eskwela kay medyo luya pa iyang ginabati. Si Bintoy pod wala pod sila klase, module ra sila karon. So akong kwaon yang module unya mga alas 8. So daghang kayong salamat Ma'am Pinay Beauty sa kuan mo sa bahay ko. Ayan, maganda na ang bahay namin kahit na hindi pa siya tapos pero nakikita na yung baguhan sa akong balay. Daghang kayong salamat sa inyong lahat. Ma'am Pinay Beauty, daghang kayong salamat, and Ma'am Nelfa, Ate Giselo, Ate from California sa pakuan ninyo sa akong balay. Kay unti-unti nang gumanda yung bahay ko sa magkwanta sa kuan ni budak. Unsa niya? Kani ang maghumol to sa bahog ni budak kay siriri na nigway pa man siriri sa kana ang baka aw ka lagi nanigway pangas pa sa bukid nanigway sa baka na humulan ta niya kay para makalawog na ni budak kay si budak nangayo na sa iyang bahog. Nangayo na si budak sa iyang bahog ug si budin ug si korkor. Malaki na si budak, malapit na siyang mga sawa. Salamat po kayo Ate Mar sa binigay mo. Yan si budak malaki na, and Ate from California and Ma'am Nelfa. Ato ning humulan kay para makakaon na. Oh. Siguro sa si Manoy ka kay nagkuan pa ko sa kuan ni budak. And daghang kayong salamat sa inyong lahat. Ma'am Pinay Beauty, Ate from California, Ma'am Nelfa Sarmento, Ate Mar, Ate Giselo, Miss G from USA, Ate Elizabeth from Italy, Manang Luz, Miss Karen Falma, Ma'am Cha Orion, and shout out sa inyong tanan, Angelica Alegria, Miriam Garda, Gladys Corpus, Grace Cobita, Lilibet Maglahos, and also
Ma'am Hilda Capin, Kamix from Canada, Kamix from Germany, LG and Ma'am, Little Lady Diary, Angeli Putoy, and Ma'am Nicole is Randolph Medil, and Rosemary Maninyaw, shout out. Shout out po kay Mares Olarte Vlog, kay Milan's Vlog, and shout out sa inyong lahat, to all subscribers and silent viewers, at sa mga baguhan pa naming subscribers, shout out sa inyo ug daghang salamat, at sa mga silent viewers, shout out sa inyo, at sa mga hindi nag-skip ng ads, daghang salamat sa inyong lahat guys, and sana hindi may skip ang ads. Hanggang dito na lang ang video ko guys. Bye bye.